Payahay ra ka! Turo, turo! Babe, maayo kayo mong nasalo. Kang, ngayon nabuhat manini mo ni. Joy! Chloe! Kabantay mo itong bata dari nga bagong gi-adapt ni Busing? Ay, si Ikang, nadaan, ligo. Nasa dira para daw? Nalingaw kayo. Pirte ning bataan ni. Dagkan pa kayo trabahoon, naglingaw-lingaw na dira. Kang! Ikang! Kol? Ikaw ba? Badlungon kay ka. Bago ra kay ka diri, mura na ka prinsesa. Dagkan pa ang trabaho nito. Kol, kamo maisugo ni kuya. Ikaw, kung saan ka diri? Payahay ra ka. Agay, Kol. Luyang ikang uy. Hawas niya. Lumsan ta karon. Oh, pag-ilis. Layas diri. Ang Kol, wala pa man si kuyag si ate. Wa ko'y labot. Layas ka ron adlaw. Kaya nagsurok ng dugo nimo. Piling presisa kay ka ha. Na, bantay magpakita pa ka diri ha. Itsa na jud ka. Pagpait sa akong kinabuhi, anong ianak pa man kun aling ani. Puslan may walay pulos ang kinabuhi. Pero ako, Lord, hindi na ako makaya ang problema. Ma, pa, asa naman mo? Himingan ako ninyo, ma, pa! Lord, pasaylo ako, Lord. Ug mali ba niya akong ibuhat? Tungod, kay di na ako makaya akong problema. Turo, turo! Babe, maayo kayo mong nasalo. Kang, ngayon nabuhat manini mo ni. Wala na pulos ang kinabuhi, kuya. May pagputlo na lang na ako niya akong kinabuhi. Kaysa mag-antos ko na ling ani. Time pagod, ikang tugan ragod kang, di ka maging ani kung walay nahitabo dito. Nganong naabot ka din he? Te, ipalayas ko ni ang korte. Bati kay siya ikani iya. Kabalo ko babe, kung kinsay nagbinuang sa bata, si Chloe gyud ni, kasi may hari-harion dito. Kang, tukan sa tinuod. Kabalo ko nga si Chloe nagbuhat ani. Kuya, wala man ta ko ibuhat sa iya ha. Wala man siya di ganahan ako na digto ako ni Puyo. Kang, bisag unsa kalisod ang atong kinabuhi. Ayaw jud pagbuhat og dautan sa imong kaugalingon. Isa ra atong kinabuhi, Kang. Mao nang atong ampingan. Kay bata pa kay ka. Daghan pa kay kang mabuhat sa imong kinabuhi, Kang. Una-una ah. Salamat kuya na mga buutan kay mo kamunduang ate. Sige na, tama na na, manguli na ta. Ato lang tong istoryahan si Chloe, aron makasabot to nga mali iyang gibuhat.